Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Enteng, di nakadiawisan arumwar. Adamot kwartam Papananta aya. Awan mutlat aramidan ta dito'y balay. Iso arumwar ta kumamay. Inta kumamot agpasyar, uray sagpaminsan laeng. Ay, saanon? Masadutak. Ay, awan pa'y ganas mutken ka tao. Dito'y talagan balay at wampay gastos. Ala, inkakit aglutaon, taday, pangaldawan. Ha? Agluto ka no kayat mo. Dita ka man lagan. Ay, badang! Inka agluto ta, mabisi na kaon. Ay, ayusan ba daw? Nagbangbang lo akaun. Kun adamot basit lipstick ko Tapno na pintasak mo ta. Ayos day tanto yang. Intan. Wan ba daw? Agpasyar tamanin ita. San na balay? Tadamanin naglakwan ta itinatang amula ta. Wan oray saan unay anawadwad tinaglakwan ta. Ngum atlay sada. Kitwan. Iso nga aggagat talat ta agmula. Bala, intang arudon ijay ilay. Taag-date tamot. Kitwan na. Kun intan tumakichinda. Gumatang ta itinaimas asidaan ba daw? Ay, papanan yung agasawa. Nakapulos kayo, mate. Uwin maray. Ing kami man ilay. In kami ag-date, maray. Ay, imbag man. Sana all. Apay, maray, saan kayo kading ag-date kin ni Kapitan? Ay, saan man. Kanayon kami nga ag-date. Aya, kasla di kayo makitkita arumrumwar amapan ag-date. Uwin nga agpaiso maray. Saan nakansamang nga ididate ni pare Inteng? Ha? Ako, ay saan man. Ag-date kami mo't Apay, da kayo lang ti kabaulan na ti ag-date aya. Bita kayo madlangan. Na. Pimanaway. Na, masurun ni Maribanang. Umapal ngamin ka data. Ngamin, mapantaag date. Ay, kasta, apalan na tagayam ni Maribanang. Pagdaitan ti tricycle to yan. Para! Aglugan kamay! Okay. Limabas ni Antibanang dito'y parangan niyaw. Ah, pansin may. Nakamisuot may. ay di mo italtalag. Abangan no simro ti bulan-bulanin na. Yung kay damagay no apay nakamisuot. Ay isikan ti mapan. Damagam no apay. Papayasak ngay. Si Kati Rumbang agdamag ang kail. Sige, inakaon. Mga no siyak tigapuna nakamisuot ni Antay. Anya kumamati madingay na ramid mo ngay. Kanayon kanto pa'y amang yung itinaimas asidaan mi. Malangarawd. Ingkang kasarita ni Antibanang ang kail. Amuam no apay nakamisuot. Tainak mo ito nagpasada. Hanag, apay anak kami suot ka aging gadito'y salas. Naata inyad addam tinagmisuot. Apay aya, anya ti rason nga agmismisuot ka. Taim panalpaak na tiri daw. Apay nga ta. Anya nga tatgapuna. Ay, marikwanang, imay ka di dito'y ni Banang. Wan, Kapitan, itay pa'y mo't nagawid. Imay na labinayadan tay utang na amantika kan tinapa. Ay, kasta aya. Apay ka day. Ay, kwa, ay, agung-ungot ka di ang naggapo dito. Saan mo't? Naragsak mo tapimanaw. Agkat-katawa kami pa'y ngarod adwa. Idagis istorya kami. Na. Apay ngay nga rod asimbang pet ka nakabisuot. Akasla siyak pa yung tinakabasol kan kwa na. E dinto taawan mo't madingay na ramit ka. Day, apay ngay. Wano talaga akas dyan no bumakitan. Basta agung unget nga ura awang gapuna. Adakid di magkasta, Kapitan. Agung ungat nga oray awan gapona.
Balalaang ati kasta. Kaya't mo asawan, balan ni Banang. Ay, awal kasta nga imbaga, kapitan. Ah. Ay, ang mga no ada sa bali ang makangag at idanon da dayta. Ha? Niya, no adaman nakangag kada kayo dita. Saan asyak tinagapuan day jaya sarita. Nga agbala ni Maribanang. No di kat ni kapitan. Tasapay ipigsambit. Imbis nga awan kumat makangag. Ay, kayat ko laog dagsiguradaw. Nariga taon. Jak kayat ti makabasbasol, kapitan. Nakmadlangan. Ang gumatangak pa iti bangos. Ta ilutok asidaan mi kanibanang. Barang mapunas ti pungtot na. Ay, kapitan. Sige, mano akilo abangos ti gatangan. Si Kante arkilain may kwaraw. Tanay, ato ti karga may. Sige, tataba daw. Imbag man ta nagado ti ginatgatang niyaw. Papasto may akin ni Tuyang. Mayat Ken naimbag man, takanayong kayo agkuyog nga agasawa ita. Ay katuwa na. May mayat ti kasta. Naragragsa. Kulik ka dyan, tataba daw. Iso nga itultuloy lang ti kasta nga raramidin nyo Iti kasta, naragsak kayo latta. Wain kwaraw, gusto ka. Malang araw, di kargatan iti tricycle ko dagiti kargayaw. Wain kwaraw, sige. Madamdama pa'y, addan ni Tuyang. Napanggimatang iti tinapay. Sige, di kargatan iti tricycle ko dagiti pinalingkiyaw. Ayaw! Bagay ko ka di da ito bestida a ginatang tabadang. Wain Tuyang, bagay mo launay. Ay na. Ay! Kuhulay asaul nga da sabong-sabong na. Kaya ngay, bagay ko kadi mo da ito t-shirt ka. Wen badong, bagay mula unay da ita t-shirt mo. Ayos nga raw. Indon sa maranaw, pantalon may tigatangay. Katsak, skirt mo tigatanga. Ayos. Alang arod badong, o subuntan tibado ta nga impadas ta, taintag lutaw. Agtinulong tamanin nga glutaw. Katwan na, itikasta, nadardaras amalpas. Sige nga raw, dinta naglutaw. Tapno makapanganta. Ne, damari tuyang kan paribadong ti adda iti paraangan da. Dituyak man pay laeng, tapaliiwak ida. Sana balay, tasaan da amadlaw nga addaak dito'y amang palpaliw kadakwada. Agsinsinubo da iti kankanen da. Naragsak da. Tuyang, agkanak. Ha? Shh! Di mo pigsaan. Basta agkanak. Apay, At namang palpaliw ka na ta. Ni Maribanang. ha? Hala, agkanak. Tapno makita na, aswit ta. Ha? Ay, ariglado ba daw? Ay! Aguray. Siyak may timang kisking katuyang. O sige ba daw, dito'y lips ko. Ha? Di ta lips mau. Ag lips to lips ta. Ay saan? Di ta pingping mo lang tagak. Na, apay asaan nga iti lips ko ngay? Di may mayat ko ma, tapno makita ni Maribanang at talaga aswit ta. Alan, agkan na kun iti lips ko. Na, tayo pilit na. Banang, nagapuam. Ha? Ijay laeng. Ijay? Sa dino nga ijay? Ijay ayan tinaragsak nga agasawa. Imbag da pay, tanaragsak da. Ano tayo bagbagap? Banang dungo. Ha? Di nakman awagan iti dungaw. Tasaan kamot ana dungaw nga asawa. Ha? Ano ka di ayat ti kasuron mo? Imbag da pay, takanayon da nga ag-date nga agasawa. Ha? Makapasuron. Tapi manawad. Ano nga tati mapaspasama ka ni Banang? Ay na! Ngay mas ti kapi kabarakwan niyang kay.
100% ada imasa. Italang nga umay ka makikapi dito'y balay ko, Uncle. Apay, awan ka di kapiyaw. Kwa, ada. Imayak dito ayan mo, takim marumanan ni Antay. Kasla kasurod na. Ito yan nga aga pa, Uncle. Kuna naman nga, imbag pa'y kano dagijay nga agasawa ta, nagaragsak da. Kan kanayon da nga agdit, kuna da. Sino nga gasawa? Ay di na nga rod ibaga tidakdak amatid na. Sapay masuron pa'y ngerawd. Amo kaon. Nga sino tidakdakamatin ng agasawa. Dana natuyang kang tataba daw, Uncle. Iso da? Apay naragsak da ya. Kan kanayon da nga agdit. Unang Uncle. Kanayon da nga kuy-kuyaw, ngaging kay bangkag da. Nag-sweet da nga raw. Aya, di nasayaat. Kita apay nga kagura ida ni Banang. Di pa nakawat ka. San nga isuda ti kagura na? No di ikat si Uncle. Ha? Isak! Anjat basol ko ngay. Ay, talaga di ka makawawat. Na, Umapal niya ang ti kadakwata. Ngamin, di mo pa'y ma-date ni Anday. anya? Abay, kano ay tinauding ang date mo ni Anday? Apay nasken pa'y data. Ayawan mo nang Kyle. Saan ka talaga makawawat? Na, I-date mo nga min ani Anday. Uray sagpaminsan lang. Tapno saan nga umapapal kada tatabadong kananatuyang. Tadagijay nga agasawa. Naragsak da. Nagpimpin na tagda. Ngamda kayo kini Anday. Katsan. Ngamin, nakapoy ka hanggang. na, Uray siyang close friend. No, ada asawak. Di kayat ko, kat agdit kami Uray, sagpaminsan lang. Uray sak mo ta. Kan kanayon ko asagutan iti flower. Anya nga yung flower. Di uren niya. Basta flower. Ay, kutuan sa bagay. Saan mo't kit di nga importante day tabanag. Basta tinapatag, kat saan nga gap-apat yung agasawa. Ang nung mabalain nga ramidan, o di may mayat manain, ngamin, at adda marik na dati panagayat iti tunggal may sa kadakwada. Sa bagay, Ang sayang, no kumatadda asawak, di kanayon ko kumanga idait, kanayon ko ngay kan iti rigalaw, awan mo nga raud. dataman lang ang tagdait, kulos friend. Mabalin mo't lata, Anya nga iti amom no, madibilap ta. Isumay, sige man, intanto man nagdait, siya kunti taya, siya ti agastaos. Sige Ngam, tulungan ka iti gastos, close friend. Ngamain, adamot kwarta. Alangan asikalaong ti gastos. Anok nga iti kwarta, no saan ko agastusan. Alang around, inton bigat, intanto matagday. Maribanang! Dumagas ka pa! Apay ka day, Maray. Dumagas ka pa'y mo't taag merienda tapay. Ha? Ay katwan Ay gayam, 5 basak itay ijay laundry shop ni Violet. Urayon na ni Kwarog, agdik da kanaw. Ha? Adda nga tan nagkinaawatan da, tagdik da mutang. Ay, adda siguro Di na saya at no kasta. Ay, uray da kami kinibadong kaw. In kamin to agdate inton bigat. Agpasyar kami manun. Ay, nagmayat. Na. Simple lang tibiyag mi kinibadong. Ngam agdate kami latamot Ha? Da kayo nga ay kini kapitan, kaano kayo mo't nga agdate. Diyak pa'y nadamdamag anapan kayo nagdate. Apay. Dakas, no saan kami nga agdate? Saan mo't kit day, Maray? Ngamda kami ngamin kinibadong, naragsak kami no kasta nga agdate kami. Kasla kami baraw ken balasang sika. Umubing tirik namay. Anya? Won, Maray. Umir iraw ti panagayat mi iti tunggal maysa.
tanaragsak kamay. Ha? Adula amin nga ibagbagam. Inak manlangan. Ay, labsan kan dito yung paraangan yo. Napanag. Ay, oy Maribanang! Agsubli ka tag merienda tapay! Maray! Di na kun ingkan ka no. Kamot i-date ni Auntie Banang Angkal. Ah, Tapno makaaliwaksay kayo, mate. Kita na kami kini Violet. Napan kami nag-date. Napan kami nagpagnapag na iji parkay. Nag-holding hands kami bay. Nangan kami pa iti restaurant. Kit, Uray saan kami nga gayan ayat, ngam naragsak kami. Di mas naragragsak kami kuma, no talaga nga agayan ayat kami. kit armam nga minin Dumteng tawang kail. Ang mangkal, ingka ngamin idik ni Antay, tapno sanin ngagmismiso out. Ay, sige man. Awisak man ni Banang taag date kami. Ay, alan na Banang. Ay, agsukat kan ka nakapalis ka. Ay, nagbangbagluak pa yan. Papananta aya. Intamat agdit. Intaman ijay ili. Takayat ka. Di agpagnapag na ijay. Ha? Ay, alan. Inka agpulisan. Ta inta agdit. Sige ba ng tunggaw? Manganta. Nabisinenta ngamin ang nagapo ijay park anagnag na. Ah. Wen inteng. Naka-holding hands ta pa ijay park. Kasla balasang ken baraw. Ay na, palagip ko lakit nga ron na palabas. Ijay pa nag-lips to lips ta ijay tuk-tuk di dakil abato ijay karayan. Malagip mo gayam dayday? Uwan ba nang tunga? Ay naragsak gayam no agdit ta sag paminsan. Ay, wen inteng. Kinapudno na. Apapalak da pari badong kan marituyang. Ngamen, naragsak da nga agkuykuyog. Kanayon da nga agdate. Akasla papaapalan dak. Iso ka di akanayon ka anak kami suot? Wen. Ala. Bay ang banang tungaw. Tunggal maalak ti honoraryum ka. Agdate taman. Nagbayat gayam. Makapaubing itirik na. Nga man. Naragsak ta. Ay, wen inteng. Kayat ko day tanga imbagam. I love you, inteng. I love you, mate. Banang dunga. Ay, kasta kapitan. Agdate kayo mat kininanabanang. Taparte mat laang tibiyang ti agasawa day ka. Ngam sakboy na kaya't may mga nakablawan ni Antinati Yadaw Constantino Sullivan. Dita lasam Cagayan. Ken kada kayo aminin apo, anaayat adumdumngag kadagiti drama mi. Ala sigay! Ditang tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Bugley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, titingkay panagdengay. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Marituyang, adaman damagakan ka. Anya dayta, Maribanang. Mare,
Pudno aya, nga adda ilkiyoyo kan ni pari badong. Kas kay mo't Latin ijeran nga adda ilkiyo na. Anya ti bagbagam nga ilkiyaw. Ay, agap apa kayo kanumot akanayon kan ni badong mo. Wen nga raw. Ay, no kasta, pudno jay nasagap ko at chismes. Ay, sa anak mo't kat at chismosa, maray. Ang damagak laeng no anya ayat ipagap-apaan yaw. Ay, kwa maray. Apay aya nga agap-apa kayo nga agpaiso kan ni badong mo. Ni badong ko nga may. Naglakamot din nga agpungpung taw. Ay, gagangay nan sa itil lumakay, maray. Naglaka nga agpung taw. Iso ang masurunak kat sung batak. Iso nga gapa kami at talaga. Tuyang! Apay ayamal, madama nga glulutaw. Asino din ang sipat kanyak? Na, asino nga'y kumatimang sipat kun ka, kat agmay may sakalaang mo't anak katugaw dita si dagtitawa. At ang sipat kanyak? Ay, ag mauyong kansan ba daw? Ay, ikataman na ito kortina. Na, Katan! apay aya pagpupudutam da ita kurtina, tintin nagakpay laang da ita ijay Bombay. Ipay kamukiday. Isaw, tinang sipat kanyak. Nagsakay. Na, nasagid laang da ita pingping mo anapuskaw. Agungat kan. Ay, ikatam ko nak. Ay sana mabalay. Kakaisuna sabong-sabungan. Ikatam ko nak, nay. Na, oray anya ti bagbagamba daw. Jak ikatanday ta. Oray man pa'y agapat ha. Sa anak apaaba. Sa dinuti pa panamparay. Apay adamagan. Damagak laeng Kung saan naman nga isam-isaman. Na, si kabut ta kaguram aminin. Maday, ti aldaw ko ita. Iso ajak kaya ti maisam-isaman. Inaldaw ama di aldaw mo na. Apay anya ti mangyari sa'yo. Ay, basta napudot ti ulo kita. Anya ti kayat mo kusilapan ka. Ay, saan ka mauawatan? Apay akos ko silapan na kuwarag. Apay ngay may ka dito'y paradahan, may. Nay, apay dakas ti umay dito aya. Idinaw di ngay may ka. Nagungungit ka nga wan ti rasaon. Naabog pa'y dagiti pasahiros, may. Kinagat nagayam ti kuton. Di nakaungita. Dito lang ti rason, ma. Nay, apay ngay, tayo nilisim na ita pagtugawa. Saan ka mabaling nga umagas tambay dito'y paradahan, may? Mabutang dagiti pasahiros, may. Ay, saan ka akasta ako araw? No di mo kayat nga reklamo ka. Ay, banag. Nangig mo di taraok di manaw. Manok ko dayjay. Saan ang manok ta? Di munto pa'y pulos maikan iti danom nga inumanda. Nagpigsan ti taraok da. Ay, wen tadadakkeldan. Nagagutak gayam amang pakan. Mabalinsan Mabalin nga anya. Diguan Ay, agtal na ka man. Nangig mo. Ay sus, kahit dan sa ti madiguan. Kalkalaingan dan. Ay, saan ang mabalin? Inteng. Ipatiliw kun san ka ni kwaraw. Saan ang mabalin kunak? Padakkelak dagita. Anya tigatangan, kabadong. Apay, basta umaya dito yung tersina, mari, damagam, no niya tigatangay. Nay, apay ngay nga raw nga agungit ka. Gagangay na aakas ta ti damag, taglaklako ak nga raw. Amaw, no niya ti rumbang adamagam. Anya kumangay? Rumbang adamagam, no apay napudot ti ulok, itangal daw. Napodot ti ulam. Tapay. Gapaw, dagita amanok, ang makaisturbaw. Di mo kunaan, adagiti manok ko, timang disturbo kan ka. Nagpipig sa titaraok na. Ay, saan da nga amaw nga agtaraok dagiti manok ko? Kinapudno na, sursuruak idang agtaraok. Kunak aya, amanok mo, ti makadisturbaw. No kasta, akin manok nga raw. Manok na parentayng. Taraok na, taraok. Ay na, kabadong, gagangay dagiti manok. Nang runan, no kasta dadakkeldan. Talaga nga agtaraok da. Aha,
Makapirdi iti aldaw. Ay kat, ibagamday ta ariklamom ka ni Kapitan ah. Mahiblata ka mang dengdenggang itataraw na kita manok. Waraw, ibagaman ka ni Uncle Mau. Lapdan na nga ang taraok dagiti manok na. Ha? Tapay aya? Ay, agrik-reklamo ni Kabadong. Natagarida ka na. Kastamot na dyan tataba daw. Naglaing agreklamaw. Kano gap-gapo na dito tersina ka agong-ungaw. Anyay nga ro ti aramiden ni Uncle Kao. Tapnosan nga agtaraok dagiti manok na. Basta idanon mo day ta reklamo ni Kabadong kan ni Uncle Mau. Apay, naggapwam. Dita, Na, manok mo, day tay gemaw. Artya mo, tarasan, sakbay ngagtaraw. Akin manok dita. Saan ka ngagdamag-damag nay? Makaungata manan ko na akong kay. Damdamagak lang mat. Maruruda ka makangkangag iti tarawak ti manok. Isa martya mo. Anday, kunak man nung manok ti sidaan tayaw. Ay na, padakkelak pa'y basit dagiti taraken ko a manok, kwarog. Natangmat manen gayam. Ay, agpadpada kayo kan ni Uncle mo anareklamo no nateng ti sidaan. Anday, ayan na ngay gayam dagiti manok yaw. Ay kat addada di taan nakaapon. Jakmatan mangmangag ti tarawak da. Nabannog damit Sa bagay Aken nasaya at met no saan daunay nga agtaraok. Tanumangmangag ni Uncle mo ti panagtaraok da. Ay na, ipapilit na apartsak dagita a manok. Ayun gayam anday. Agrik-reklamo ni tatabadong iti tarawak dagiti manaw. Ay unay kat day taataon ay pati taraon dagiti manok. Ireklamo na. Pagungungot ka na o kung ani kagawad ko anang. Ay kat anya nga iti aramiden mi nga rod kadagita a manok. Isungarod ako nakaparachinta yawn. Saan ka mat siguron nga agungot, tanaimas ti sidam. Anya saan? Na, adalat tamakunam. Idinto ta saan mo ang manok, jay sindata. Nagkulbit mate. Ay na, talaga saan ka ang maibusan iti reklamo ba daw? Nangag mo na dyan ito yan. Sana katulang. Apay kumadyak mangagngay dyan nagpig sa ataraok ti manok da maribanang. Saan ka madanagan? Saan tanton ang mangag day taataraok na kita manok? Anya! Sublyak manay natiliwan jay maysa. Apay kwaraw, akita-kitaan nakitikas ta. Itay ka pa'y nga mina nakatakder dito isang wanan ti balay da Uncle Kao. Apay, dakay, nuagis tambayak ditay. Sana, anyaya ter aramidam ditaw. Dagita manok ni Uncle Mau, ti sakit, tilapayag kaw. Hindi mo ko makagura dagita manok ni Uncle Kao. Nagsakit nga rin, tilapayag kaw. Taraok dala, taraok, makauma. Ay agurat ka ba na? Kawan madlaw mo iji taraok ti manok ta. Manok ko. Saan mo a manok? Ay, apay awan madlaw mau. Ay awan. Anya ko matimadlaw ko. Kat agtartaraok damit. Kaslamat kimapsot ti taraok da. Saan mat iti panagkunak? Kipapsot. Sana kasla idi anapigsa. Ay kat ingkaman nga rod kitaan. Apay ngay akim mapsutan ti taraok da ako nam. Ay inakitaan. Mang tiliwak man iti maysa. Ay, maribanang. Si ka magayam day tamasabat ka. Ay, kwa. Inakman gumatang iti Ricardo, marituyang. Agsida kami man iti manok ita. Ay, padigwandak to mga roda. Ay kat agparti kamot iti taraken mo. Wun ko mga road ngam awan mo't mapartay. Iso apadigwan naktulatan Ken babasit pa'y dagiti manok may maray. Sa bagay dagiti ngamin manok may dadakkeldan. Tay na naglaing dang agtaraok. Iso ka di apartyan yawn.
Wen, iso nga ron a pinalubos ako ni Inteng ang mapanmang tiliw iti si Daon, may. Mala, ingka nga rudin gumatang iti Ricardo Maray. Kat padigwan naktaw. Ayan nga, jay natiliw mo ang manok, Inteng. Awan maten dagiti manok ta. Anya nga awan? Ada na batay. Ngam jay mo't ada gurigur na. Isumi lagaya man nakapsot dyan ang ko ataraok na. Kat ada pa'y matnang ngagtaataraok da. Awan maten parchen ta. Sapay nakagatang akon iti Ricardo. Mukit ininot dati niliw dagiti manok ta. Ay, anya matain. Sayang dagiti Ricardo a ginatang ko. Ewan nga rad. Sino dagiti agtatakaw iti manok? Asino kumangay tinangin inot anang tiliw kadagiti manok ta. Matiliwak tulang ida. Para manak man ida. Dosa man ida. Makaungot aking katuyang. Oray makaunget kan kanya. Inak isubli da iti manok at tiniliw mo. Kababay nun. Makaistorbo na tataraok na. Saan mo ako kwa tiliwam asida? Hingga kay di lang mawanay. Sakbay ng agtaraok. Kung makaungot ang manay. Inak isubli kin ni Kapitan. Tamanok daday taw. Saan kunak na Saan nakalapdan? Tamakaunget ak matal. Anya ko mataramidam ngay no makaungot ka. Ha! Damagampay lang. Kasla mo dinak am mo no makaunget ak. Nagadugad na sa umo na ya. Agolimak ka, no di mo kaya tapang uran ka iti binalsay. Ay, Saps, delikado kan ba daw? Isublik da iti manok yaw maray. Tiniliw ngamin ni Badungkaw. Pudno ti kuna ni Inteng, ani badong mo tinangala. Makadisturbo ka no ngamin ti taraok na. Isuan na ilawan anang tilew. Ay, idarom kon sa dayta a badong mo. Ay namare, pasensya amon ni Badungkaw. Nalaka ngamin ang makaungungot. Kagura na amin, ultimo taraok ti manok. Ay, di mo ngamin bisbisinin Ilutwam itinaimas asidaan na, tapno saan anaungat. Asikaswam anaimbag. Wun maray, aramidek dayta asing-asing mau. Mare, pudno asaan kayo kanon nga agap-apakan ni Badong Mau? Anya ti kayat asawon day ta pa nagkatawa, Maray. Nagkatawa ka laeng, may. Sweet kamin kin ni Badong kumaray. Dayta ti pudno. Ay, imbag man. Ken saan kanumeten analaka nga agungat ni Badong Mau? Asino nga itinangi marites iti dayta maray. Ay, kwa. Basta, kasta tinangag ko. Pudno maray. Ang okay kamin kin ni Badong ko ita. Anya nga mintirason anaungat ni Pari Badong? Isumo lagayam analaka nga agungot idi ni Badong ko. Tapuro bugoong tisidsidaan may. Ay, kat agtinulong kayo ngamin amanggad tapno makagatang kayo itinasaysaya at asidaan niyo. Wen maray, sinurot ko jay balakad jokin ni Kapitan nga asikaswak anaimbag ni Badungkaw. Ay, wen kasta tinasaya at nga asawa. Iso nga ita, agtintinulong kamin kin ni Badong. As asikaswak akanayon, kat as asikaswan na amay. Ay na, nag-sweet kayo matano kasta. Naragsak kamin kin ni Badungkaw maray. Ay na, maragsa kanakmet para kada kayo, marituya. Ay, kastaan na to yang. Asikaswam anasayang at ni Tata Badong. Asikaswan nyo ti tunggal may sa tapno naragsak ti biyag nyo. Ala sigay! Dedan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan!
Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingay. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kata makatitilang ti katawa dahil. Huway, Mabalay, ti agpapirmagayam king kabaray. mabalin ba't? Umay ka nga ron di balay, taday papirma king kabaray. Ay, ijay ton barangay hall Ha? during office hours. Na, ay wala niya. Suray paray. Eh, panunutin mo't nagsabat ta only. Ha? Eh, jak agitugot iti bulpen kaw. Kun may sa, sumip ngeten. Sumip nga mga agpayson paray. Unay metenday dya apari ba dong? Apay, Inteng. Ay, aban nakanuki din, ang mapan agpirma iji balay da. Anya. Imbaga ko na nga, iso ti umay iji barangay hall. Ay, di mo lakot pinatgan. Masuro naktakatawa akatawa. Uray no saan mo't nakakatkatawa. Ay, kastamot at talaga ni Pari Badong. Tunggal adda ibagana, adda karaman na a panagkatawa. Siya ka no, may timapan na barangay hall nga agpapirma. Nagkuna ngamin nga ijay dalan laeng. Mapan ka. Mapanak taon, inton madamdama to yan. Wen, tapno malpasen. Gusto ko man no isote umay ditoy. Tapno aginom kamay, kalpasan na. Ay, ingkakidain. Tadi ka maladaw. When now, makitugot aklangan, iti basay, nga inumin may. Ay, saanan ang masapul day tabadaw. Di kay mangitugtugot iti mainom ang makabartag, kabadong. Tasaan nga umininom di kapitan, iti makabartag. Ha? Aya. Nukasta during office hours. Di na kaya ti madisturbaw. Ay, kastagayang maray. Apay, di mo abawal day ta. Ay, amo ka, maray. Na, matlagayam. Ayan, ti papapirma ang kanyak pare. Dahito yung pari nay. Na. Ay, mutoy nga ro dahil ta pirma akon. Dahito yung pari nay. Oh, dahito. Nalpasan. Oh, napirma din. Nagpaspasan. Nagyaman ng pari ha. Na, stop it. Dahil tala katawa ti amom. Pari tay, Eh, mapanak pa iti siya. na, apay masapul pa lang nga ibagam kanyak amapan ka JCR. Na, ayun kan! Eh, kunak mano awan ti pasadam ita. Awan na talaga, nga madamapan ko ala ni Jay Ilay. Eh, makilugan na mambasay. Ta dumagasak man ijay ayan da kagawan. Sige ang gail. Umay ka nga ro tayo. Eh, hello kagawan. Kastamot kan ka, kapitan. Eh, di mo't ni marito yung ti Presidente Women's. Wan, apay aya. Ibagak ko mga panunot da pa iti da dumapag kwartaan da. Anya. Malaksid iti livelihood. Ni pare ba dung mati sumungan. Aha! Si kagayam dahito paray. Si kamadan. Nagmayat ti porma mita paray. Natag katawa ka. Ay, panawan ka man laangan. Oops! Ay na, paray daing. Aguray ka! Ikatuman nga min day tanga istilom si kabadaw. Anya? Liklik-likan da kapitan gapuy ti dayta.
Anya ti estilo kaya, tuyang. Ah. Dayta pa nagkatawam Mas daawak nga main, apay akas ta ti pa nagkatawam. Tila madmadlaw mo mo, tuyang. Amin laki, di ngay balikas mo. At pasurot na katawa. Di da pa'y kayat, kanaragsakak akasarsarita. Ah. Adulamay. Hello, kagawad. Kwarog, apay? Nadung parti mamaniho ka tricycle ka. At kita dito ospital. Ha? Ay, Kurt, kumusta ka nga ruda? Ay, gas-gas lang mitkit di ati nasa grab ka. Nga masapol ka no ang agpa-x-rayak pa Ay, ikasta ka, day. Jak makarunda ton rabe ay. Mabalin ka di ada kayo lang na women's. Sumublat kayo kada kamay. Sige, takasaritak ni Marito yung presidente ti Women's. Agyaman na kagawad ko anang. Ay na, napasubo tayo manggaya mon nga agrunda ita arabi ay marikwanang. Day tamot nga binti may sa trabaho tayo, Maray. Ti tumulong. Tulungan tayo dagiti barangay tanod nga agrunda sagpaminsan maray. Adda kanukat, dagiti agtutubo, amarabrabyan nga agsilsilpon pay. Manain? Sa dinaw? Kat, ijay ayan ti signalan Ijay turaw, Maray. Anya? Bad news, paray. Ba't nyo sa katawa? Anya dayta? No kasta, di pa imawag ni Kwarong King ka, paray. Apay aya? Imawag ki ni Marikwanang. Ada ka no ije ospital. Sa katawa? Ay inruam mo dayta nga ugali. Nga uray bad news kan good news ka kumanatawa ka. Kasi daw, nadong para ka no ti tricycle na ije ilay. Iso na baliktad. Gas-gas ka no lang. Mati nasagrap na. Nga masapol ang ma-x-ray ka daw. Kaslasan seryoso ti ibagbagam ta katawa amin. Ha? No seryoso abanag. Di ka agkat katawa. Kaslasan na nakapapapati ti ibagbagam ta katawa amin. Nya? Kasano ti resulta ti X-ray? Masayat mo tanggal. Awan tinatukula-tulang ka. Makapadanag tinapasamakan ka. Agawid tananggal. Una. Agyaman nagtaimay ka dito ospital. Apay mabalin ay asaan? Di nakmangamin inawagan dagaos. Kunak ano busy kayo? Kan may sa kabailak pa mo tibagay. Ay, nakarwargaya man ni Kwarog iti ospital, inteng. Ewan ba nang? Ay, kasano nga iti tricycle na ako nadaan na baliktad? Patarimaan ka no dyan nakadungpar. Ken uray ti agas ni Kwarog. Ay, isuda ti makaammo nga agbayad, kasta ka de? Kasta nga raud. Ay, kat nasaya at matngarod no kasta, inteng. Ewan, nagsaritaan dan dayta. Inurnos dan ti amin. Naimbagan gaya mong tigasgas ni Kwarog ba daw? Aya. Malagip ko lakan ni parinteng ka po king Kwarog. Apay ngamin aya. Nakaungit kidi kanya ka. Basol ko magkidi Anya? Pudno agkat katawa. Saan natin napasamak tikat katawa? Nalabos mo ngamin ti panagkatkatawam. Ay nanaylawan ko lang nga raw. Inton maminsan, kisayam ti kasta panagkatkatawam si kabadong. Mairitaki di kanyak ni parinting Kumusta ka, Kwarog? Ay, mayatay, tataba daw. Nabigla, mga di dinamak tinapasamak king ka, Kwarog. Kunak nga rin no kanibusan na kidain. Naimutasan pa Ore lang nabaliktad ka no, di tricycle, mau. Pudno dahi tataba daw. Iso abilibak man, tasaan ka na puruan, Kwarog. Anay ka, anayahot sa... Nay, apayan ba daw? Anay ka, Nakapanimit ka mag.
Talaga nagsakit to yan. Nagsakit na ito yung ngipin ka, Anay. Ay, saus. Di pa ikat saan kan ang makakatawa no kasta. Ay, agtala ka mamito yan. Anay, nagsakit lang aro din kasta pala tibag bagamait. Ay kat mapan mo ipabag-utin at ang ipon mo. Anya, ay kabailan to yan. Ay nabadong, ingka ipacheck upin numabalinin abag-utin da. Ay na, kapilitan na kasta. Hala, isong araw, ti aramiday. Ingat ko na. Nasakit tingipan mo, pare ba daw? Uwan nga ron, paray. Iso agumata na kiti agas man. Anya? Nasakit tingipan niya, tataba daw. Uwan ko na lang aruday. Nagdagulit kayo laki din. sus, nasaya at matap no. Saan ka ako manatawa? Uwan nga rin tataba daw. Ay, agsardan kayo manadwa dita. Amuyo lang aro din agsaksakit tingipan ko. Katawa kayo, pala nga katawa man. Talaga dya kurso na dati ugali da dya pare badong. Nagkatawa talang ang perminti surun na. Di nala pampanunutan. Ngano iso ti agkatawa? Wagas. Uwan nga rin Diyak bapagan, ano nga ron ti kaskan kwa na? Nagkaroon samot nga minti sakit tingipan na. Iswa na uyaw. Napadasak ti nagsakit tingipan na iday. Talaga nasakit ang kay. Ay, grabe Kapay ngagpay so adyak na lagip day ta itay. Kumusta gaya man ni Tata Badaong nanatuyang? Mayat mo taon, makapanganan iti hustaw. Masuron kit di Idi nagkatawa kami kiniang kalintay. Oray siya. Kaguranak ni Badong no agkatawa Ha? Iso apautangan nakman ki di kwaraw. Usaran ni Badong tamapan na paikat tinasakit ang ipon na. Tapno makakatawa man. Anya? Kumusta tingipon mo Badong? Naikatan? Wine, ay na, agyaman na kitintin mo Kwarta ni Kwarog dayjay. Inutang ko. Concern ngamin kan ka. Anya, Sana kasken ka ide. Iso na aksidente takat katawaam ka no. Katawa akas laawan concern mo kan kwana. ay, jakman amo day ngay naramid ka. Ikatum ngaminan day tamanirisem mo akatawa. Tuyang, Day tati amok apakasurunan ni kapitan ken ka. Gaputa uray seryoso abanag ti saritaan niya. Katawa. Iso nga agyaman ka pare. Ta nagsakit day tangipon mo. paray. Iti kasta. Ket maamiris mo analabos ti panagkatkatawam. Ay, Nulabsan ti agsao kas kala aggagatel. si kamot paray. Saan mo't nalabos kamay. Ay sorry Ngam grabe ka mga katawa. Uray serious abanag katawaam. Ay, pakawanan na kumaparay. Taon na ilaw anak mo nga Mala, pakawanan ka. Iso nga bagbagaan ka itan. Iton maminsan paray. Panunutan pa nga umuna nurumbang akatawaam dagiti ibagbagam mo. No saan? Ta mga no ada mapasaktam tirik na. Ay, uwan paray. Saan na maulay? Ay na, tatabadong. Baliwam ti manirisem mo. Tapakaisarsarakam day ta. Ala sigay. Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enten. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Mensi Carino. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ni MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay.
Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anyat ibagam ko raw. Umay ko kumabuludan ti balito kasing-sing niya, wanggay. Anya? Inaladak namin nga ninong iti kasar. Ket masapol nga garamat ka iti balito kasing say. Sige, matananggal. Sige. Agyaman na kanggal. Tataba daw, mabalin ka da buludak di sapatos yu alalat. Ha? Kasapulak nga main, tadyak pa'y nakagatang. Ay, katuwin ako, Arab. Ay nagyaman nagtataba daw, at damot langan usaray. Sa dino timapan mo pagpasyaran na ya. Ay, dumarayak iti kasar, tataba daw. Una yung dadya ako araw na naghilig nga agbulod iti usar. Awandakas na pare, no laki day, tada mabulod na. Huwag na nga mga babaen. Awan pagbainan na pare, tasan na mo atakawan, buludin na may. Uray ko mano, importante la unay. Saan mo't? Malabayam ka din pare. Tinaskay ni Sublina, ti binulod na. Una. Nagtapay kayam nalipatak ang gail. Anya manan? Buludak kumapay ti barong Tagalog yaw. At ka day? Adamot. No kaya't mo payakit. Uray ti pantalon. Ha? Ay, sige man nga ro tanggal. Ang mo labam malpas nga usaram sa mo isublay. Siya, uranggail. Day talaga hayam. Kain alwadam ti balito kasing seng. Ang mga numapukaw. Hindi ka hagdanag ang gail. Alwadak ti binulod kaw. Agkaralabas kamot dito, ikwarog. Papanam ka di aya? Ay, busy ak namin nga bulbulod iti usaray. Aya, Wine. Awan la ti mabalin na pang lalaki abag mo di tatabuludak ko ma. ay awan. Ay, pagbuludak nga ta iti bagaya. Manulang matibayad na dayta, di ka pa'y gumatang. Sa nabali na nakwanang. Tadamot pagbuludak ka sa balay. Naa, Mabalin ka di abuludak tay nakita ka bakpak iwi din na minsan na natuyang. Anya, buludam jay bakpak ko, kwaraw. Wen ko mga raud. No ipabulod yu Ay, sus ka mo. Baglaang di ka pa'y makagatang ay. Apay-pay lang nga gumatang Kat no damot mabulaw. Anya, ay sa bagay. Gusto ka mo di kwaraw. Adda ka sa radar ayak. Iso ti isagsaganaak. Kasta ka day. Malang araw, tainak alaan ti bakpak ka. Ay, thank you very much, nanatuyang. Nay, ada kamot gayam ditoy, Inteng. Ugasak anala ang tilugan. Ta usaran mi arumwar. Sa dino, Sa dino pa'y. Iti lugar ti kaanakan ni Kwaro ka. aywan. Itagayam nga aldaw ti pakaangayan ti kasar. Talo tayo kumaamapan. Hanggang po naman adi ka umay. Ay, talaga asaan. Taawan agbati dito'y balay nga agpakan iti baboy. Sa bagay kit dia. Nagkuyog gayam da pare inting kan kwarog adi maray iti kasar maray. Wen, pari badong. Naimbag pa ni kwarog ta kinaya daan ninong. Ha? Ngum ni pare inting maray. Ay, kaanakan ni Kwarog iti mother side dayjay, pari badong. Aya, unak no father side. Ay, saan, pare? Isumula gayam Bilibak Mike yun ni kwarog. Mayat na itabarong mo Bagay mo Kwaraw. Ket mo sang kakita dakdag iti babayang kail. Us! Oh, At dabay na amok iti Ay, nagpinta sa malasang. anya? Panagkunat, dayjayan. Dayjayan ti sapsapulang ang kail. Magano, patingga kala iti arim mata. Ha? Ay, sanang kail. Mariknak ket isu dayjayan at talaga ti armal. Day tamanen motorsiklaw tin into naram nga agmalmalam ba daw. Ay unay ka na ya.
Di mo ka di pagimunan da ito'y motor ka. Ha? Sanak nga gimon. Just kikakit day. Na, Nasapaak itay bigat arimwar. Aging gaita, motor tin into na raw. ay na, amangan no anya man ang titurungan da ito'y asaritaan to yang. Rumuara kag. Anya, papanam. Rumuarak pa'y. Ang subliak ton, into madamdama. Naa. Inserak mo matan dito'y sango ti istante day ta motor mo kabadaw. Sa nabalay ta ka barbaro pa'y da ito'y. Kanalinay, maray. Ay uray pay, saan arumba nga idanon mo iti sangaw? Ay, irwar mo. Anya, mutin ni Marikwa ng aya. Amin nga umay gumatang kanya, di tarwar nga agpark. Aya, Kas mulay paspasikap day ta motor mo no kasta. ay saan mo maray? Anya nga mitigataangam ta rumwarkan. Siguro ka agdardaras ka mo. Ay saan? Umaya lang agistambay dito'y tersina ma. No mabalay. Bawal ti umayla ang agistambay ditaw. Anya. Adda kayo magaya man kwaraw. Nagsubli ka mo't adagaws. Inusar mi ti kabarbaro alugan niyang kalinteng nanatuyang. Ay, iso mo lagayam ah. Kasla nabibiit kayo ang nagsubli dito'y kabildatan. Umay ko isubli ti binulot ko kada kayo abakpak. Kasta ka day kwaraw. Agyaman akunay kada kayo nanatuyang. Sigay, awan anyaman na. Muti nga rudan, tauray siya kung timang laba. Ay, agyaman akmanay nanatuyang. Angay, buludak man biit ti lugan niyaw. Pangusaram ko ma. Inakpasya rin ni Ginny di lugar da. Jen, mama, hindi na pangkadimar ay, kaya nanganak iti kasal. Kasta nga rudang gail. Apay, masapol nga garamat ka iti lugan. Ha? Sa nabalik ko maano, puno alugan mo, taiso. Ay, sige mo to na ang gail. Sakti makamo iti panggasolina. Di ka pa'y laglugan iti jeep, ta siksikamot lang. Pangasyo ka di mo to na ang gail. Malala. Ang magan-anad ka, iti panagmanihaw. Ariglada, ang gail. Impabulod mo ka ni Kwarog jay lugan. Ipapilit ng tumod ngamin, iso apinatgak ti lukaw. Di nansa pa insubli ti balitok asingsing mo. Uray ti still to nga sapatos ni Paribadong ko, di na pa insubli. Ay una yan ni Kwarog. Tamahilig iti bulod-bulod. Mas daawak nga raw, ta saan agumatang iti bukod na nga usar. Hay, Ngarod adamot kwarta na. Taagpaspasada ket nga rod. ay day taman agbulbulo dan iti gamit ti sabalit ti amuna. Ay ket mayat siguro ti kasjay inteng. Awan paggastusan. Niya amayat, nilakit mabainan akanayon abu manulaw. Nay, si Kagayam day tamanong Kwarog. Siyak nagpay sa ujinay. Mabalin ka diti umay pumasyar. Mabalin matmanong. Ala, dumanon ka iti kalapaw me. Agyaman na Ginay. Naimbag ka pa'y. Tadagayam lugan niyo. Da kami katawan. Sana napatag kanyak no awan lugan yaw. Wenno kalapaw lang ti malayaw. Pasensya ka na talaga. Nanumula ang ti adda ka sa saad mi iti biyag. Uray, tasan mo't aday ita ti umay ko pasyaran. No di kat si ka, Jenny. Jay kaday, ti kunam nga agnagan iti kwalog. Oo, napong. Apay ka di. Hay, jak kayat day di akwalog apalakan ka. Anya? Gaputakal kalapaw lang ti pagtangan tayo. Mangyag iti kotse. Ay, apong. Lastugkit di day tangaw may agalam kan ka Ha? Liklikam day di akwalog. Naligat ti mailaw anapok. Uwan, apong. Nya Kwarog, buludan ti motorsiklaw. Kasta ko mga raw, tataba daw. Uray ata insublik mo't ti sapatos yaw. Papanam nga minaya, takasapulam ti motor. Inak manan pasyaran ati kursunada kabalasang. Ala, saya atim nga raw. Parang nung makasawa ka mo tayo.
Di mo't ngaminan pabulod niya ang kalinting tilugan na. Di kagdanag, ipabulod ko king ka, ti motor ko. Ay na, agyaman na, tataba daw. Lading itok manong kwarog. Ngam awan pa iti panunod ko ti ayat-ayat. Ha? Kaya't mo asawang. Ewan manong kwarog. Mangkita kalangan iti sabali nga ayatom. Ang Ginay. No, ay ayatin nakmatlaang. Palubusan na kuma iti kayat ko. Sige, saan ka pilitan? No di nakayat. Ay, agyaman na tamaawatam. Ang Ginay. Agur urayak latakin ka. Barang agbaliw to ti panunot mo. Intay, ni Kwarog, nakadungpar itilugan. Anya? Ay, binulod na kano dyan motor ni Pari Badong. Sa dinong iti ayanda. Ijay kalsada nga agturong dito barangay Kabildatan. Ay, sige, ta inakdagasan di pare badong taing kamay. Ay, ion mo nga minti silpon mo. Tapno maawat mo adagos ti awag daken ka. Ay, uwan gagpaiso. Ay, mabit lang ta ilukat ko akastoy. Anya nga mintinar aramid magkwaraw. Pasensya kayo lang kuman, tataba daw. Iti ko nadaket dua kayo kanong agbayad iti multa. Anya, ay ni Kwarog Ay so mo tinakadong barbaray. Ay, pudno, impabulod mo ngamin kan kuha natin motor, mau. Anya, ay just kika kay ni Kwarog. Tulungan na kami kuman, ang kalinteng. Ay, noon niya ka tinaknakan mo, ta umagaw ka pa ilaang mo't itilin niya. Kaya't kunti makasangpot adagaos, nabastedak ngamin ng kail. Kantay balitok asing-sing abinulod mo, mapukpukaw. Kumusta tinapanan niya ba daw? Ay, napasubo akad. Agraman ti motor ko. Ha? Dua kamay ken ni Kwarog ngagbayad iti multa. Ay kat kapilitan na kasta Taimpabulod mo ngamain. Imutang agpay din ken ni parenting iti kwarta. Anya? Ti kunak ni Kwarog lang tagmulta. Alam ko na ni parenting ket dua kami kanaw. Ay suron ka. Ay kat ano Una ni Uncle Mau adwata agbayad iti multa, Kwarog. Tataba daw. No adana ka Mau. Uray si ka amin ti makamaw iti multam. Anya? Panunutam No di mo binulod ti motor ka. Diyak ko maimpabulod. Iso ang maudi tayo tuyan, Kwarog. Di mo mabulodan ti motor ka. Hindi kagda nagtataba daw. Siyang amin ti makamu iti multa. Ano sa tawan kwartak. Nagkuna nga may. Saan na rason? Ti pan nakabastid, ma'am. Nabastedak lang aruday. Nagbayadak pa iti multa. Anya? Nagsakit, out launay. At 30 utang ko king kaparay. Bayada ka. Ay, agyamanak. Nagbaliw ti panunot mo, tataba daw. Tapno saan nga isupay abayadan ni Kwarog? Sorry, Kwarog. Nakunak lang na jay. Gaputan na sakit, tinakam ka. Agyaman kami aparay. Ay, awan na nyaman na paray. Aksidente, tinapasama. Iso ang makaawat akmay. Sige, panawan kayo pa yung arod. Isungay takwarag. Likli ka mo, ti agbulod. Talaga asanin ang kail. Nagbabawi ako na pa, binulot ko ti motor ni tataba daw. Nangrunan no saan mo nga importante. Nung ay naglugan kalangan iti pampasahero a jeep, di awan ko matiparikaw. Saan na maulit ang kail? Kat manipod ita, tungpala kong tibilin niyaw. Uwan na. Bayam day tapan nakabasted mo. Saan laang aday ta ajini ti babae dito'y lubaw? Ay na, Kwarog. Napaay ka manen ken ayat. Nagbulod ka itilugan mo, apumasyar iti balasang. Ngem, isumit lagayam ti pakabastedam tabinulot mo. Ala, sige. Ditaan, tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon,
Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Dinawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Anyat ibagam ko raw. Umay ko kumabuludan ti balito kasing-sing niya, wanggay. Anya? Inaladak namin nga ninong iti kasar. Kat masapol nga, garamat ka iti balito kasing say. Sige, matananggal. Sige. Agyaman na kang gail. Tataba daw, mabalin ka da buludak di sapatos yu alalat. Ha? Kasapulak nga main, tadyak pa'y nakagatang. Ay, katuwin ako, Arab. Ay nagyaman nagtataba daw, at damot lang ang usarek. Sa dinaw timapan mo pagpasyaran ay Ay, dumarayak iti kasar, tataba daw. Una yung dadya ako araw na naghilig nga agbulod iti usar. Awandakas na pare, no laki day, tada mabulod na. Una nga mga babaen. Awan pagbainan na pare, tasan na mo atakawan, buludin na may. Uray ko mano, importante la unay. Saan mo't? Malabayam ka din pare. Tinas kay ni Sublina, ti binulod na. Una! At tapay kayam nalipatak ang gail. Anya manan? Buludak kumapay ti barong Tagalog niyaw. At ka day? Adamit. No kaya't mo payakit. Uray ti pantalon. Ha? Ay, sige man nga ro tanggal. Ang mo, labam malpas nga usaram sa mo isublay. Siya, urang gail. Day talaga hayam. Kain alwadam ti balito kasing seng. Ang mga numapukaw. Hindi ka hagdanag ang gail. Alwadak ti binulod kaw. Agkaralabas kamot dito, ikwarog. Papanam ka di aya? Ay, bisiak namin nga bulbulod iti usaray. Aya, Wine. Awan lati mabalin apang lalaki abag mo di tatabuludak ko ma. ay awan. Ay, pagbuludak nga ta iti bagaya. Manulang matibayad na dayta, di ka pa'y lagumatang. Sa nabali na nakwanang. Tadamot pagbuludak ka sa balay. Naa, Mabalin ka di abuludak tay nakita ka bakpak iwi din na minsan na natuyang. Anya, buludam jay bakpak ko, kwaraw. Wan ko mga raud. No ipabulod yu Ay, sus ka mo. Baglaang di ka pa'y makagatang ay. Apay-pay lang nga gumatang ha. Kat no damot mabulawd. Anya, ay sa bagay. Gusto ka mo kidi, kwaraw. At ka sa radarayak. Iso ti isagsaganaak. Kasta ka day. Malang araw, tainak alaan ti bakpak ka. Ay, thank you very much, nanatuyang. nay, ada kamot gayam dito'y inteng. Ugasak anala ang tilugan. Ta usaran mi arumwar. Sa dino, Sa dino pa'y. Iti lugar ti kaanakan ni Kwaro ka. aywan. Itagayam nga aldaw ti pakaangayan ti kasar. Talo tayo kumaamapan. Angam ko namot adi ka umay. Ay, talaga asaan. Taawan agbati dito'y balay nga agpakan iti baboy. Sa bagay kit dia. Nagkuyog gayam da pare inting kan kwarog adim maray iti kasar maray. Wen, pari badong. Laimbag pa ni kwarog ta kinaya daan ninong. Ha? Ngam ni pare inting maray. Ay, kaanakan ni Kwarog iti mother side dayjay, pari badong. Aya, unak no father side. Ay, saan, pare? Isumula gayam Bilibak Mike yun ni kwarog. Mayat tayo tabarong mo Bagay mo Kwaraw. Ket no sang kakita dakdag iti babayang gail. Us!
Oh, At dabay na amok iti ay nagpinta sa malasang. anya? Panagkunat, dayjayan. Dayjayan ti sapsapulang ang kay. Magano, patingga kala iti arim mata. Ha? Ay, sanang kay. Mariknak at iso dayjayan at talaga ti arma. Day tamanen motorsiklaw tin into naram nga agmalmalam ba daw. Ay, unay ka na ya. Di mo ka di pagimunan da ito'y motor ka. Ha? Sanak nga gimon. Just kikakit day. Na, Nasapaak itay bigat arimwar. Aging gaita, motor tin into naram. ay na, amangan no anya man ang titurungan da ito'y asaritaan to yang. Rumuara kag. Anya, papanam. Rumuarak pa'y. Agsubliak ton, into madamdama. Na, Inserak mo matan dito'y sango ti istante day ta motor mao ka ba daw? Sa nabalay ta ka barbaro pa'y da ito'y. Kanalinais, maray. Ay uray pay. Saan arumba nga idanon mo iti sangaw? Ay, irwar mo. Anya, mutin ni Mari Juanang aya. Amin nga umay gumatang kanya. Di tarwar nga agpark. Aya, Kas mulay paspasikap day ta motor mo no kasta. ay saan mo ta, Maray? Anya nga mitigatanga ta arumwarkan. Siguro ka agdardaras ka mal. Ay saan? Umaya lang agistambay dito'y tersina ma. Numabalay. Bawal ti umay laang agistambay ditaw. Anya. adda kayo magaya man kwaraw. Nagsubli ka mo't adagaws. Inusar mi ti kabarbaro alugan niyang kalinteng na natuyang. Ay, iso mo lagayam Kasla nabibiit kayo ang nagsubli dito'y kabildatan. Umay ko isubli ti binulot ko kada kayo abakpak. Kasta ka day kwaraw. Agyaman akunay kada kayo na natuyang. Sigay, awan anyaman na. Muti nga rudan, tauray siya kung timang laba. Ay, agyaman akmanay na natuyang. Angay, buludak man biit tilugan niyaw. Pangusarap ko ma. Inakpasyaran ni Ginny di lugar da. Jen, mama, hindi na pangkadimar ay, kaya nanganak iti kasal. Kasta nga rodang gail. Apay, masapol nga garamat ka iti lugan. Ha? Sa nabalik ko maano, puno alugan mo, taiso. Ay, sige mo tanang gail. Sakti makamo iti panggasulinak. Di ka pa'y laglugan iti jeep, ta siksikamot lang. Pangasyo ka di mo tanang gail. Malala. Ang magan-anad ka, iti panagmanihaw. Ariglata, ang gail. Impabulod mo ka ni Kwarog jay lugan. Papilit ng tumod ngamin, iso apinatgak ti lukaw. Di nansa pa insubli ti balitok asingsing mo. Uray ti still to nga sapatos ni Paribadong ko, di na pa insubli. Ay una yun ni Kwarog. Tamahilig iti bulod-bulod. Mas daawak nga raw, ta saan agumatang iti bukod na nga usar. Hay, Ngarod adamot kwarta na. Taagpaspasada ket ngarod. ay day taman agbulbulo dan iti gamit ti sabalit ti amuna. Ay ket mayat siguro ti kasjay inteng. Awan paggastusan. Niya amayat, dilakit mabainan akanayon abu manulaw. Nay, si Kagayam day tamanong Kwarog. Siyak nagpay sa ujinay. Mabalin ka diti umay pumasyar. Mabalin matmanong. Ala, dumanon ka iti kalapaw me. Agyaman na Ginay. Naimbag ka pa'y, tadagayam lugan niyaw. Da kami katawan. Sana napatid kanyak no awan lugan yaw. Wenno kalapaw lang ti malayaw. Pasensya ka na talaga. Nanumula ang ti adda ka sa saad mi iti biyag. Uray, tasan mo't aday ti umay ko pasyaran. No di kat si ka, Jenny. Jay kaday, ti kuna mga agnagan iti kwalog. Oo, napong. Apay ka di. Hay, jak kayat day di akwalog apalakin ka. Anya? Gaputakal kalapaw lang ti pagtangan tayo. Mangyag iti kotse. Ay, apong. Lastugkit di day tangaw may agalam kan ka Ha? Liklikam day di akwalog.
Naligat ti mailaw anapok. Uwan, apong. Nya Kuwarog, buludan ti motorsiklaw. Kasta ko mga raw, tataba daw. Uray ata yung sublik mo ti sapatos niya. Papanam nga minaya, takasapulam ti motor. Inak manan pasyaran nati kursonada kabalasang. Hala, saya atim nga raw. Parang nung makasawa ka mo tay. Di mo't ngaminan pabulod niya ang kalinting tilugan na. Di kagdanag, ipabulod ko king ka, ti motor ko. Ay na, agyaman na, tataba daw. Lading itok manong Kwarog. Ngam, awan pa iti panunod ko ti ayat-ayat. Ha? Kaya't mo asawang. Ewan manong Kwarog. Mangkita ka langan iti sabali nga ayatom. Ang ginay. No, ay ayatin nakmatlaang. Palubusan na kuma iti kayat ko. Sige, saan ka pilitan? No di nakayat. Ay, agyaman na tamaawatam. Ang ginay. Agur urayak latakin ka. Barang agbaliw to ti panunot mo. Ni Kuwarog, nakadungpar itilugan. Anya? Ay, binulod na kano dyan motor ni Pari Badong. Sa dinong ti ayanda. Ijay kalsada nga agturong dito barangay Kabildatan. Ay, sige, ta inakdagasan ni pare badong taing kamay. Ay, ion mo nga minti silpon mo. Tapno maawat mo adagos ti awag daken ka. Ay, unggag paiso. Ay, mabit lang ta ilukat ko akastoy. Kanya nga mintinar aramid magkwaraw. Pasensya kayo lang kuman, tataba daw. Iti ko nadakit dua kayo kanong agbayad iti multa. Anya, ay ni Kuwarog Ay so mo tinakadong barbaray. Ay, pudno, impabulod mo ngamin kankuha natin motor mau. Anya, ay just kika kay ni Kuwarog. Tulungan na kami kuma, ang kalinteng. Ay, noon niya katinaknakan mo ta umagaw ka pa ilaang mo't itilin niya. Kaya't kunti makasangpot adagaos, nabastridak kami ng kail. Kantay balitok asing-sing abinulod mo. Mapukpukaw. Kumusta tinapanan niya ba daw? Ay, napasubo akad. Agraman ti motor ko. Ha? Dua kamay kin ni Kuwarog ngagbayad iti multa. Ay kat kapilitan na kasta Taimpabulod mo nga main. Imutang agpay din kin ni parenting iti kwarta. Anya? Ti kunak ni Kuwarog lang tag multa. Ngam ko na ni parenting, kat dua kami kanaw. Ay surun ka. Ay kat ano Una ni Uncle Mau, adwata ngagbayad iti multa, Kuwarog. Tataba daw. No adda na ka Mau. Uray si ka amin, ti makamaw iti multam. Anya? Panunutin no di mo binulod ti motor ka. Diyak ko maimpabulad. Iso ang maudi tayo tuyan, Kuwarog. Di mo mabulodan ti motor ka. Hindi kagdahan nagtataba daw. Sa amin ti makamu iti multak. Ano sa tawan kwartak. Nagkuna nga may. Saan na rason, ti pan nakabastid ma'am. Nabastridak lang aruday. Nagbayadak pa iti multa. Anya? Nagsakit, out launay. At ti utang ko king kaparay. Bayada ka. Ay, agyaman nak. Nagbaliw ti panunot mo, tataba daw. Tapno saan nga isupay abayadan ni Kuwarog? Sorry, Kuwarog. Nakunak lang na jay. Gaputan na sakit, tinakam ka. Agyaman kami aparay. Ay, awan na nyaman na paray. Aksidente, tinapasama. Iso ang makaawat akmay. Sige, panawan kayo pa yung arod. Isungay takwarag. Likli ka mo, ti agbulod. Talaga asanin ang kail. Nagbabawi ako na pa, binulot ko ti motor ni tataba daw. Nangrunan no saan mo nga importante. Nung ay naglugan kalangan iti pampasahero a jeep. Di awan ko matiparikaw. Saan na maulit ang kail? Kat manipo dita, tungpala kong tibilin niyaw. Wala. Bayam day tapan nakabastid mo. Saan lang aday ta ajini ti babae dito'y lubaw. Ay na, Kuwarog. Napaay ka manen ken aya.
nagbulod ka itilugan mo a pumasyar iti balasang. Ngem, isumit lagayam ti pakabastedam tabinulot mo. Ala sigay, ditaan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay.